Adlaw kanyo guys. O karon, welcome ta sa ako ang mga video karon. Di ana sadmi sa amo ang mga kakawan, mga kalubian, mga gagmay nga mga lubi o kakao. So akong ipakita ninyo guys ug unsa karon ang amo ang mga kakao tri tungod sa kakusog sa init. Grabe na nga matay sad gihapon amo ni bubuan karon guys. So sa sundi ko ninyo ug ako ning ipakita ninyo guys. So tana guys. Ano siya? Grabe kapataya sa kakao oh. Kaluoy. Andain na po ning area din guys. Kung ano sani kana ang wa ni siya kasagingan. Walay kamaisan. Pero na mga lubi, kalubian. Ay gagmay, ay dagko. Patay kakao bisid na tagbot oy. Patay gid ay luoy sa kakao. Ito ang tagbot. Sus, namatay gid. Naan pag yun bubo. Luoy sa kakao. Paimnon ginagdaghan. Ginagdaghan kakao guys. Tuloy tayo. Kaloy anan tas Ginoo nga wano na lang ni di nami magsigig bubo kapoy kay sigig binubuay eh. Muna siya pala timan sa kakao mural atiman og batang gamay. Oo, to pangadto. Grabe, kadaghanang patay. Kanigin guys. Sus. Grabe na gid ang pagkaluoy ah. O digo-digoon kay Pupugnawan. sig maulian. Laya naman kayo ng dahon na. Kasi gamay nga kuan di pag siguro ni siya mamatay. Masig maulian pa intaw na. Nagasihan to. Kaluoy sa kakao eh. Tungod sa kainit sa adlaw karon. Init kayo ang panahon. Mani nga matay intaw ning mga kakao na mo diri. Ubay-ubay gini mga kakao kay nakaping 2,000 ni. Kapunuan. Ta ngadto. Ngadto sa atbang. Lain sa ni nga area sa katong giubuan namo sa mga miaging adlaw. Kani din hinaidaghang mga lubi aning gagmay. Kalubiang gagmay. Nasay mga dagko. Ang lubi. Bidigo di maayo ni James guys. Tangad to, nagyapoy daghang kakao na ngadto. Daghang mga lubing gagmay. Ani area din hikawan. Sa ako ning kining area ha ang naangko ni sa akong kamagwangan nga anak si Inday Chichi. Char di gina siya mabuhi. Bilinawan ginagmaayo ng babaw niya. Buwan og daghang tubig aron nga maulian gid in taon.